Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, nag-trending karong bag-o kining Black Lechon o Lechon de Negra dito sa Danau City. Karong buntaga mga kapuso, magpakisayod ta kabahin niini gikan sa magtiayon nga mo'y nagpasiugda niini si Ma'am Precious Joy ug ang iyang bana nga si Sir Prage Japet Postrano. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Thank you so much for joining us. Ma'am, sir, unsa may istorya ani inyong Black Lechon de Negra ngano nakahunhuna man mo ani? Ang amog yung inspirasyon ani sir is here sa Danau kahit kayong competition sa lechon nga business, so kinahanglan jud ka mo come up with new ideas mo to nga nakatrabaho mo ko sa gawa sa barko akong nahulaan nga kasuwayan ka na kundi nga kanang cuisine sa gawas or ako may iswa sa mga lechon. Nakita ko nga kasi gamit nila nga mga mga organic na herbs na spices. Moto nga nakakama at may aning idea nga mo siyang black lechon sir. For Ma'am Precious Joy, ma'am, kuan kuno da ini kanang mura og sorpresa ra gyud unta da ini ang sinugdanan ani inyong sa Black Lechon? Yes, sir. Supposedly, it's a prank round tani para sa akong mama nga nag-birthday ni Aging, si Mana. Supposedly, wala ang tani sa plano nga mag-viral, nga nung mauna. Amo lang tato siya i-prank nga. Na siya lechon tuod, pero paig. Maurang ta among main reason on ta ato. Nya unsay reaction ma'am sa imong mama nang inyo natong gipresentar kin inyo talagsaon nga lechon a la negra? Daghan ki siya storya, mawat ang customer kung mapicturean ni nga mahibaw-an nga naipaig. Talagsaon gyud ay kaayo unya nag-trending na viral sa social media na feature mo sa mga pipila ka mga sites. Say reaction ninyo ma'am ug sir? At first gani na overwhelm mi ano, kala kanindot ani oy nga unintentionally unta, pero paghuman na feature mi sa mga kanang kuan sa mga newspaper, yan ay mga kanang mga big networks nga ni contact ug usa na mo ana search, so daghang salamat. Unsa man pwede ba nimo ma-divulge or trade secret nato? Sir Japet, nganong itom siya unsa ingredients sir? Ang main jud niya, sir is ang squid ink sir. Magay main niya pero namin gibutan lang nga secret spices sir. Pero naka-main jud siya nga nakapaitom niya is ang squid ink jud. So di sila ingon nga delikado or unsa ba kay organic o ano sir natural lang among gipamutang nga mga spices. Pahiran siya daan sa ata sa unsa tawag ani nukos. One sir, kailangan ipa-dry pa ang baboy sir para mapilit siya kay di mo siya mapilit dayon kung basa-basa pa bagong hugas. Yan manang it takes a long time gyud. Unsay taste niya ma'am sa kuan? Mao ra gyud pod ang balilami sa ang panit pod sa ordinaryo nga lechon. Ang sa lechon lang siya, pagkasa gyud na nakalahi lang gyud ang sa pan. Ang panit. Kaya ang panit sir na siya ng lahi nga aroma gyud ang sa black lechon. Mas humot siya sir, nya mas crispy og kanang matagamtaman jud nimo nga naay kanang mga kuan daghan kayo mga herbs and spices nga gibutang. Nga mas humot pa gyud siya. So far, sukad nga ning venture mo aning lechon business unsa nay natabang so far labi na sa pamilya? Dako jud kay katabang sir. Kay para nako sir, pila na ka years nga nagtrabaho ko sa gawas, OFW atos gawas, so karon makalisay ko nga ani na lang ko mag-focus ko sa business sa lechon kay sa successful magibuyag. So lahi ra jud kayo sir oy, ang amo karon wa mi nag-expect nga sa among kuan lang try and error karon mao na among bread and butter. Parag na-imagine na nako. Ma'am sir, message ninyo sa mga nagtan-aw nato karon sa mga viewers, siguro do na pa mga mas ma-interest pag yun nga mukuha ninyong lechon a la negra unsay masulti ninyo sa tumaka puso diha. Sigurado jud kani way laplap og safe pagyud kayo og native pig among gigamit og 1000% sure one nga organic and herbs and spice among gibutang. All right, magpasalamat mi dako sir ug ma'am ang Postrano couple sa pag-uban kanamo karong buntaga ug pagpaambit sab nining lechon a la negra. Thank you so much. Thank you so much sir. Thank you sir. Buntag. Thank you.